District number 9, District 6, Bundok Madasigong Mananayaw sa gugma sa 6th Distrito. Sa pagsugod sa adlaw, pagkaandod nga mo timaw, labi nang imong makita, hulagway sa imong hinigugma. O inday, pinangga ko, buhaton ko ang tanan, kanunay higugma sa kalipay ug kalisdanan. Mayong hapon pa. Oh, kinsa man na imong kauban? Tonyo di ay ni pa. Mayong hapon, sir. Aniaday ko karon para formal nga pangayoon ang imong basbas para sa among umaabot nga kasal. Uy! Unsay kasal? Dili ko mosugot nga ingon ana lang kasayon. Kay ngano? Sigurado na jud ka nga imong higugmaon og unungan ang akong anak. Oh, sigurado na kay ko, sir. Ug mao man kana, dawata ang akong mga hagit kanimo. Pag-andam, ang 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 pag-andam, pag-andam. Ipanumba ko nga magmalang puson sa bisag unsa nga pagsulay. Ipanumba ko digyud ko mubuhi ang kinabuhi ko, ikaw inday. Ha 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 ha. Oh, ang tanan kayanon aron magmalang puson, ang gugma ko kanimo, ako ang iyong kabuton. Ang tanan kayanon aron magmalang puson, ang gugma ko kanimo, ako ang iyong kabuton. Ang tanan kayanon aron magmalang puson, ang gugma ko kanimo, ako ang iyong kabuton. Ang tanan kayanon aron magmalang puson, ang gugma ko kanimo, ako ang iyong kabuton. Unya, unsa naman? Madayon ang kasal ni Mercy og ni Tonyo? Madayon! O sige, unsa pa may imong gipaabot? Tara na, adto na kita sa libreng pagpakasal. Ang programa ni Mayor, ang Kasalan ng Bayan! O Tonyo, naabot na jud kita sa atong pangandoy. Imo hagayod, gibarugan ang imong mga saad kanako. Ug imuha usab gipakita sa akong amahan
ug unsa ka kaangayan tungod sa imong pagkamalampuson sa tanang hagit nga iyang gihatag kanimo. Ug karong adlaw atong pagasawan ang katamis sa kadaugan sa gugma.